Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw sa padayon nga nagsubay sa istoryang kahadlukan ug sa mga Bisaya nga mga listeners sa Visayas ug Mindanao ug sa bisan asa man gali mo nga dapit nga nagpaminaw ani nga channel. Ipadala ko sa istoryang kahadlukan tungod sa kong na-experience amo ang dapit nga naay magpakita lang og kalit. Mingaw ug awaaw kayo kini nga dapit amoa ug di gyud abot og signal. Maski gali suga sa poste, wala gyud makita sa mga dalan. Mao moabot na gali ang alas 5 sa hapon. Ang mga taga-amoa kay mahadlok na gyud kun magamhinan kay adto magpakita ang atuang istoryahan. Ako day si Luis ug usa ko sa mga silent listeners sa istoryang kahadlukan. Kini akong horror story nga na-experience tinuod yun ni nga nahitabo sa akoa. Di gyud nako mahikalimtan. Ang amoa day nga dapit ana-ana sa may Mindanao ug kasagaran sa amoa lahi-lahi gyud og relihiyon. Nahibalo na siguro ang uban nga mga taga Mindanao pod. Usa ka adlaw ato, nagsabot mi sa akong mga barkada nga managat mi. Kay nindot kaayo moadto og dagat ato, igang kayo tong panahona. Ya kami sa akong mga barkada, nagsabot mi nga magdala mi og motor ato. Nadayon yun ang pag-adto namo sa dagat ato. Nagtapisaw mi sa tubig ug maayo. Di gyud na mawala sa dagat ang naay painit gamay sa lawas. Ang limnon nga makahubog. Nakainom di mi ato. Ug pagkahapon-hapon na ana, medyo lami na muuli kay armo pahuway. Mga alas 4:30 na to sa hapon human sa among pagpadagat. Nakadesisyon nami nga mopauli na. Nagkalingaw pa mi og storya ato. Dili mi magpagabi. Ibasin maabdan niya daw mi og wakwak sa may dakong kulo. Nagkinataw-anay pa mi ato. Kay umutalaw kuno ngadto nga dapit. Hadlukanon jud kuno og ungo. Nilarga na mi ato og mga alas 5 kapi na gid sa hapon. Nataod-taoran og gikan kay naghipos pa man sa mga dalunon. Ang akong kuyog day ato sa akong angkas pagpauli kay si Abay Paul nako. Ug nagkastoryahan na mi. Napunan unta namo ang amo ang giinom kay murag nakuwangan ko. Ingon pa si Paul nako nga dili na lang daw kuno magpuno. Gabi na kaayo. Usa pasad basin pangitaon na daw kuno siya. Miingon pa ko nga basin hadlok lang siya sa storya-storya ganiha. Bahin atong sa may dako nga kulo. Ikatawa pa ko og miingon pa ko nga totoo ka ana. Nahuna ra na sa mga taong mahadlok eh. Mao miingon ko kang Paul nga mohapit lang gid mi sa may tindahan nga naay namaligya og beer ag mapun-an ang among kauhaw nga giinom. Nihapit yun mi ato sa tindahan ug naglami ang among panag-inom. Kalit lang na amin nakasugat ng usa ka lalaki. Isinti kaayo og pamurma. Murag ka ng professional bitaw kaayog dating. Unya, nakinirilo sa iyang kamot nga silaw kaayo. Maanina gid ang silaw sa rilo kay nahayagan man kini sa suga sa tindahan. Ako kining giduol lang maong lalaki ug dayon nangutan ako sa iyaha. Mutuo ba ka nang ungo-ungo? Tawa na ko nga pangutana sa iyaha. Wala to siya may tingog pag-una ug nagtan-aw ra siya nako. Mong akong giusab ang akong pagpangutana sa iyaha. Kalit lang nga miingon kini nga suwayan daw namo adtos dakong kulo aron masayran daw namo kung tinuod ba gyud. Miagik og katawa ato nga grabe jud ug sige kog katawag maayo sa iyang gitubag. Nakaingon jud kog alawan putong tawhana. Ug dayon mitalikod siya og dayon nilakaw na kini. Si Paul mihapak na nako sa akong abaga. Niingon nga undangan nun ako ang pagbinuang og sige katawa. Kay ang kadto daw lalaki nga akong gipangutan-an samtang nagkalayo daw kini sa tindahan. Nakita daw ni Paul nga wala daw kuno kini ulo. Kung pa niya. May katawa na sad kog usab ato kang Paul. Miingon ko nga asa sad siya natakda na sa katalawan. May katawa na kog maayo ato. Kung nakita na ko si Paul nga namula. Kita na ko sa ihang naong ang katawa nga hilaw og nagsingot ta kini.
Miingon na lang ko kang Paul nga mamauli na lang mi kay aron makapahuway na lang pud mi. Mga alas 7 na to kapin sa gabi dihang gibaybay na namo ang lugar pauli dala sa motor. Sa akong pag-drive, nakabantay ko gumurog pa dong mahubsan ang kuang motor. Nakahinumdum ko nga wala man din nako napagasolinahan ganiha. Nakapamalikas ko ato. Tantong moingon na unta ko kang Paul, wa na ko'y gasolina hapit. Nikalit lang ang motor ug kapawong kung nahibong si Paul nga nung nahunong mi. Miingon pa ko nga naabdan yun tang wa na ko'y gasolina. Ug kani malasa. Miingon si Paul nga mamalik pa ba daw kuno mi pabalik. Ngit-ngit kini kaayo. Ug wa gid mi naaninag sa lugar kung asa mi napagngan. Ikuha na lang nako ako ang lighter sa bulsa nga naisuga. Ug maonlay ako ang gipasiga aron na ami makita bisan gamay lang. Pasadyo'y hayag sa buwan atong panahona. Ug grabe gyud, mura mi gikaon ato sa kangit-ngit sa dapit. Ug ang sinag ra gyud sa lighter ang naghatag na mo kahayag atong orasa. Medyo nabungog pa ko sa akong giinom ato ug nakapamilikas na kong sugod. Miingon na lang ko kang Paul nga puli-puli na lang mi og duot. Kay gamay na lang pud kaayo og kulang, abot na mi siguro sa unahan. Gidi malas gid mi atong orasa, kay maski usa ka motor, wala man sad gid ni agi pod. Taod-taod to sa amo ang pagduot sa motor, ug sagol-sagol na lang amo ang nadunggan. Wa ko kasabot ato, ug si Paul niaksyon na og duol sa ako. Ako, nagsugod na kog pangladok sa ako ang laway, ug nagpakaaron ingnon ko nga wala lang to para nako ang mga nadunggan. Kalit lang, nakadungog ko ato og pagulo sa iro. Awa man untay balay ato nga duol atong napita. Ug nagpaghut tapod kini, nga murag naas amo ang likod. Niingon pa ko kang Paul nga, nakadungog ba si atong paghut sa iro? Niingon si Paul nga, udaw. Miana pa ko nga, lahos na lang yun mi kay medyo layo-layo na og mubalik pa mi. Nang limbawot akong balahibo ug nakadungog ko, ug naay nagsigi og sit-sit na mo sa dapit. Wa mi kay balo ug asa ni gikan kay mukalit lang kini og tingog. Murag naay gasit-sit sa likod. Usahay, diha sa amo ang kilid. Usahay, tuwa pod sa may unahan na pod. Ipaningot na ko og sugod ato ug mura kog nahuwasan na sa ako ang giinom. Paul bidikit na gyud ako og maayo ug akurog na kini. Ug dayon miingon sa ako nga, bay, kita ka nang nagpadung diri nato. Adlok ayon niya nga tingog nga nagstorya diri sa ako. Bay, naay galutaw nga nagsulub og pangpari pero wala kini ulo. Marog ang akong balahibo pagkadungog sa gisulti ni Paul ug mihunong kog duot sa motor ug naduha-duha ko kung mupadayon pa ba mi o dili. Kita jud kaayo nako, dihang milingi ko nga naa gyud ang giingon ni Paul ug grabe gyud kayo ang gibati nako atong orasa. Murag halos kaihion ako sa kahadlok sa akong nakita. Makaingon jud ko nga pare jud ganto kay tungod sa bestida niini nga hayag kaayo ang gisuot. Ug nakabantay pud ko nga naa kini relo sa iyahang kamot ug naggilak-gilak kini sa kahayag. Pamilyar sa ako ang relo ug nakahinumdum ko nga ang gasuot adto mao kadtong lalaki nga kita namo ngadto ganiha ngadto sa may tindahan. Alit lang, nakadungog mi og tingog ug nag-ingon nga, "Nya, magpagabii pa mo." Halos milagpot ang amo ang kalag pagkadungog sa tingog nga gastorya, panula kini ulo. Nanagan mi ni Paul ug biyaan namo ako ang motor nga natumba. Gaiyahay na mi og dagan ni Paul ato. Bahalag man kinaunsa na lang gyud. Kadto na siguro ang akong pinakapaspas nga dagan sa tibuok na akong kinabuhi. Gilingi na ako akong motor nga nahabilin sa likod ug nakita nako nga gagatungtong ang katong putol nga ulo sa ako ang nakatumba nga motor. Perting panaga na mo ni Paul ato ug nangayo gyud mi og tabang. Perting na namong singgit og tabang. Dali-dali mi atong midagan sa usa ka balay nga nagsiga ug nangayo mi og tabang. Gahangos pa mi ni Paul ato nga naabot sa balay. Ug nahibong gid ang tag-iya sa balay nga nangaunsa daw kuno mi. Ambot ato og kalit kaayo nga nakaingon mi nga naa mi nakasugat nga pari nga walay ulo. Misaysay gyud ko sa ako ang nakita ug ako ang gistoryahan ang katong tag-iya sa maong balay. Itago lang nato sa pangalan nga Noy Berting. Nahadlok si Noy Berting sa ako ang gistorya ug nakapanguro siya.
Gitagaan usa miniya og tubig ato ug gipakalma aming duha ni Paul tungod sa kakutas ug dinaga namo. Di gyud masabtan ang akong gibati ato ug nahawasan jud ko sa giinom namo ato. Nagpatabang mi sa mga silingan ni Berting, nagpauban mi adtong kuha sa ako ang motor nga nabiyaan. Namalik mi sa lugar nga naay dalang flashlight. Nakuha gyud namo ang ako ang motor nga gibilin. Ug ako asa gining gibilin sa ilahang ni Berting ang motor, kay dalahan ra nako kini og gasolina inig kabuntag. Mao tong nagkaistorya mi ni Noy Berting kabahin sa amo ang nakita. Kung miingon si Noy Berting nga ang kanang dakong kulo kung diin mi gipakitaan, abdanan yun kuno na diha basta gabi na. Kay sa una, diha daw gipatay ang usa ka pari nga misyonaryo nga mianhi daw sa amo ang dapit. Diha gyud putlan kini sa ihang ulo, wa pa mailhin nga suspek. Kay ang storya sa mga taga-duol sa dapit, dili gusto nga masagulan og lain nga relihiyon ang amo ang dapit. Ang uban pod, miingon nga nagkalalis daw kini ang pari ug ang kuyog nga lain nga mga tawo ug wa kini ikasabot. Maong diha dapita, gipatay kini o giputlan kini sa iyahang ulo. Wala kapugni nga nalimbawt akong balhibo sa istorya ni Noy Berting. Nauli na lang mi ni Paul, awagin mi makatuo sa nahitabo sa mua pagkaganiha. Nakapangutanan lang ko sa akong kaugalingon. Di ba ka tungod to sa ako ang pagbugal-bugal o pagpangutanan sa lalaki sa may tindahan? Pakitaan yun hinuon ko og pari nga walay ulo. Di ba ka ang katong lalaki sa tindahan? Siya sad kadto ang pari nga walay ulo nga among nakita sa may kulo. Duda nako, siya gyud to tungod sa iyang gisuot niini nga relo. Sukad atong hitabo sa mua, di na gyud ko magpagabi og pauli. Di na gyud pud ko magbugal-bugal og tawo nga di kaila. Nagaagi na ko adto sa may kulo, ubusina gyud ko, isip respeto adto nga lugar. May bulong lang ako ang sakay. Kung ngano daw mubusina ko nga wala man kunoy tawo dito sa dapit. Dili na lang ko mustorya aron dili pud mahadlok ang sakay nako. Di gyud di ay lalim makasulay og kahadlok di ay. Pero og naa kay Ginoo pod, ihatag tanan nimong salig sa iyaha. Huwag arkos paghatag og oras ato sa Ginoo pod ato sigurong tayma. Mo gipaduulan ako ang kagalingon sa Ginoo. Og magkita man gali mi ni Paul, di gyud malikayan nga mabalik to sa among hunahuna ang nahitabo namo. Ug karon, gibalhin na day ko og puyo. Ug moro to akong gustong i-share sa inyo ha. Ug diri na lang kutob ang akong istorya kabahin sa amuang lugar nga na-encounter nako. Kauban si Paul, mga amuang horror story nga experience. Daghang salamat, istoryang kahanlukan sa pagbasa ug paggahin og oras pagbasa sa akong story. More power ug daghang salamat.